Oy, pila na kakaadlaw wala nakainom og Coke. Kay diri sa moa, particularly diri sa Agusan del Sur, is wala kayo mapalit namo ng mga Coke sa mga tindahan. Pero karon sa atong vlog atong isgutan, kung asa gikan ang gitawag nga Coke kisay mga tao nga nagpaluyo ana, kisay nagsugod ni ana ug nganong karon nilambo na siya og ni kalat na sa tibuok kalibutan. So ang nagsugod anang Coke is usa ka doktor, si Dr. John Pemberton ug usa pod siya ka pharmacist. So sa una 1886 iyang niimbento ang syrup anang gitawag nga Coke. Pero pangutana karon anong nakaimbento siya nang gitawag nga syrup katong gibutang bitaw sa Coke, usa ka ingredient sa Coke. Ang tubag ni ana is katong sa una is naay gitawag na Civil War. So kanang Civil War, apil si Dr. John Pemberton dito naigo siya bala ug siya nasamad pero wala siya namatay, nasamdan lang. Karon kay grabe man niyang pag-anto sa iyang samad, nagatumar siya tambal na gitawag og morphine. Ang problema karon sa sige niya tumar og morphine is na-addict na noon siya og sige tumar og morphine. So katong morphine na ang iyang ginatake, ginatambal para mawa tong pain or sakit sa iyang samad. So mao to na-addict na hinuon siya sa gitawag nga morphine. Mo nang nag-imbento siya or nakaimbento siya og formula or syrup iyang imnon para mawala tong iyang ka-addict sa morphine. Og dito na niya naimbento ang pinakauna nga formula sa Coke katong syrup bitaw. Ang tawag ato is French wine Coca. So katong French wine Coca dili pa na parehas sa atong ginainom karon nga soda bitaw nga Coke. Kaysa una wine pa man to tong naimbento ni Dr. John Pemberton. Katong French wine Coca kato siya magamit to sa mga tao para pang pa-energize o para makatambal sa mga sakit. So kato gibaligya to ni John Pemberton sa mga tao kato yang naimbento nga French wine Coca. Pero wala siya ni patok, gamay ra kay ni palit tungod sa kamahal. So iyang gibuhat, so iyang gialisdan ang formula or ingredient ato nga imnonon. Di ba wine to siya, so iyang gialisdan og soda. Then iyang gidungagan og gitawag na asukal para kini mo tamis. So kato nga time nanay French wine Coca, dili pa Coca-Cola ang tawag ato. Ang pangutana karon nganong Coca-Cola naman ang tawag karon kisay nagbutang ana kisay nag-imbento anang pangalan nga Coca-Cola. So nag-imbento anang word nga Coca-Cola kana ilang brand karon is dili si Dr. John Pemberton kundi ang iyang accountant. Kay kini siya sa una pharmacist, si John Pemberton doktor pod, pero napo siya gitawag nga accountant nga niduol sa iyaha. Ni suggest nga butangan na og brand ug pangalan tong iyang naimbento na French wine Coca. Katong accountant niya nga niduol sa iya og ni-suggest nga butangag pangalan nga Coca-Cola mao si Frank Robinson. So nganong na may Coca-Cola nga word? Kanang Coca na siya sa coca nga dahon, coca leaves which is naay cocaine. Kanang word nga cola gikan na siya sa cola nuts in which naay gitawag nga caffeine. Pero ang spelling sa cola nuts is letter K man. Mao nang giotro ni Frank Robinson na katong cola na letter K alisda na lang og letter C. Meaning ang spelling na is C-O-L-A para balance sa word nga coca. Mao nang nagitawag nga Coca-Cola or Coke. So mao na to na anay brand ang Coca-Cola na anay pangalan nga Coca-Cola no tungod kang Frank Robinson na accountant ni Dr. John Pemberton. Pero katong nga panahon ila tong gibaligyan na sa mga tao. Katong tamis na dili na siya French wine Coca kundi Coca-Cola na revise na ba tamis na. Karon wala gihapon ni siya nipatok sa mga tao. Although makabaligya sila sa una pero ilang mabaligya daw sa una siyam lang ka baso kada adlaw. Gamay ra kay sila halin. Pero lang gibuhat grabe nila pagpaningkamot, grabe nila og hard work no. Sila yung mga ginabuhat na mga maagi para mahalin jud ilang Coca-Cola. Pero kato si Dr. John Pemberton namatay ra gihapon siya og iyang gibaligya tong Coca-Cola. So matoy first nga history sa Coca-Cola kang Dr. John Pemberton. Karon kinsay ni palit sa Coca-Cola pagkapatay niya. Ang tubag kay si Asa Candler. So iyang gipalit ang Coca-Cola kang John Pemberton katong 1891. So karon sa ikaduha nga stage sa Coca-Cola si Asa Candler na ang nagdala og nagpa-expand na sa tibuok kalibutan. So grabe pagpaningkamot ni Asa Candler ani para mopatok no sa laing nasod kay kining Coke nagsugod man jud ni sa Amerika, particularly sa Atlanta, Georgia. So katong si Asa Candler na nagdala, nagamit siya mga marketing strategy, nagamit siya mga advertisement, mga poster para kini mailhan sa mga tao og musikat. So ginagamit ani ni Asa Candler is iyang ginabutang ang logo sa Coca-Cola sa mga butang no. Example sa kalendar, sa mga baso, sa mga pitaka ug sa mga samin. So sa una, kung makita kag mga pitaka, mga samin, mga kalendar is naay logo sa Coca-Cola. Ug tungod ato, ito na nisikat ang brand na Coca-Cola. Og nikalat na sa tibuok kalibutan. Pero kato nga time 1891 ang Coke is naapa sa baso, ginabaligya nila to siya naapa sa baso no. Murag magtimpla ba no? Ay baso, butangan nila tubig, butangan nila tong syrup nga formula nag-imbento ni Dr. John Pemberton, inibaligya din sa mga tao. Pero ang pangutana karon nganong naa mo na sa botelya? Kinsay nagbuhat ana, kinsay nag-introduce o kinsa nang idea nga ibutang na siya sa botelya?
Ang hinungdan ana nganong naana na siya karon sa botilya kanang Coke na atong ginainom is ang duha ka abogado. Ay duha ka abogado na niduol ka Asa Candler nga nihatag og idea or ni suggest nga gikan sa glass nga Coke kan sa baso is magbuhat sila og botilya para didto ay ibutang ang Coke then ibaligya then butangan din siya og gitawag na tansan. So katong duha ka abogado is sila to si Joseph Whitehead og si Benjamin Thomas. So kaning duha ka abogado sila nihatag og idea kang Asa Candler. Ingon sila nga uy, ato na siyang i-innovate imong Coca-Cola. Kay kana sa baso man nimo ginabutang din ginabaligya ato na siyang buhatan og botilya para mas nindot tan-awon. Mabitaw karon ay gitawag nga Coca-Cola body, no? Kay nindot og design ang botilya sa Coke. Katong 1915 dito na nigawas ang final design sa botilya sa Coke, no? Kanang gagmay na 8 ounce, na 12 ounce, no? Napoy 500, napoy litro. So kato sa pagdagan sa mga pila ka panahon, gibaligya ra pud gihapon ni Asa Candler ang Coke sa mga investor. Ikatulo na nga tao nagdala o naghawid sa Coke. Pinakauna si Dr. John Pemberton, iyang gibaligya kang Asa Candler. Karon si Asa Candler iyan na pong gibaligya ang Coke sa mga investor. Didto kang Ernest Woodruff. So ang nagpadayon sa legacy sa Coke is si Ernest Woodruff na. Baligya man sa iya ni Asa Candler. So ang baligya niya ato is $25 million katong nga panahon. Dugay na to siya. O katong 1927 niabot na sa Pilipinas ang Coke. So kani nga tuig 1927 nailhan na sa mga Filipino ang gitawag nga Coca-Cola og nakatilaw sa pinakauna nga higayon. Og hantod karon nagsige gyapon inom ang mga Filipino og Coke. Og sa paglabay sa mga panahon, nagbuhat na pod og other product ang Coke which is imnonon gihapon, soda gihapon, no? Sa una Coke raman to. Then karon ana po sila gitawag nga Sprite, na sila gitawag nga Royal, ila hapon ng Sparkle, kanang Sarsi ilagi hapon na. Kanang Powerade, kanang bitong energy drink ilagi hapon na og Wilkins. O kanang atong timplahon bitaw ng juice kanang 8 o'clock, no? Sa Coca-Cola gihapon na siya nga company. Sige, mara to, salamat kay sa pagtanaw og hantod sa sunod. Bye. Follow for more.